Paminaw mga hipahon kay ato ang hatagan og herbal nga tambal ang mga hipahon ug ingon man kato mga taas og creatinine, problema sa pantog ug problema sa pag-ihi. Kani kani. Liso ni siya sa kalabasa. Ang imong buhaton ani, limpyuhan nimo siya ingon ani liso na lang, imo siyang ibulag nining unod. Dayon imo siyang ibulad sa adlaw. Daghana og bulad. Dayon daghanon usab nimo og sanglag. Sanglagon nimo ni sa kalaha nga walay timpla, walay asin, walay mantika. Panan walay timpla, donlon ra gid og liso. Kinahanglan makahurot ka niini og 2 ka kutsara matag adlaw aron maulian ang imong problema sa atay, hipabi, problema sa pag-ihi ug problema sa imong pantog, problema usab sa taas kaayo nga creatinine. Hinumdumi liso sa kalabasa. Ayaw gyud pasobra kay tanang sobra dinhi sa kalibutan makadaot gyud. Mao na timan kaning liso sa kalabasa dako kaayo ning tabang nganha kaninyo. Sa mga Tagalog, gawin nating Tagalog ang ating caption at ilagay natin doon sa itaas sa ating video. Hinaot nga makatabang katong mga taas og creatinine nga naglantaw karon, inyohan ni nga video aron nga maulian mo. Salamat og hinaot inyo ning ma-share sa inyong mga higala aron masayon usab sila. Gusto ko nga daghan kaayo ang mga tawo nga matabangan nato pinaagi nining herbal. Gumikan kay ang atuan ini ang pagkugi na lang gyud diha sa ato ang tagsa-tagsa ka mga panimalay, dili na ta mo gasto og dako.